Hebrews chapter 12. So katuon niyang mga walay Biblia, sultii ko ninyo kay aron nga katong wala. Or pastor, magtiayon may usara imong Bible, so dapat na ay nagyo kay Biblia. Kay dili pwede nga wala kay Bible, nadyo kay Bible kay mao na imong basahon. Ning naka sa inyong bay, wa kay buhaton, mao na imong basahon. Hebrews chapter 12 verses 12 to 17. Naanata? Hebrews chapter 12 verses 12 to 17. Palihog manindog ta mga igsuon. Ingon ang verse 12, Hebrews chapter 12 verses 12 to 17. Verse 12, busa, ipataas ang nahuyhoy ninyong mga kamot, og liguna ang naluyan ninyo nga mga tuhod. Subayan ninyo ang tulid nga mga dalan, aron dili mainutil ang piang ninyong tiil, kundili mamaayo hinuon. Paningkamuti ninyo ang pagpakigdait sa tanang tao, og pagkinabuhi kamo nga balaan, kay gawas diini walay makakita sa Ginoo. Pagmatngon kamo nga walay usa kaninyo nga mubiya sa grasya sa Dios. Ug matnguni nga walay usa kaninyo nga mahisama sa mapait nga tanom nga mutubo ug makahasol sa uban pinaagi sa hilo niini. Matnguni usab ninyo nga dili kamo mahimong immoral o mahimong dili espirituhanon sama kang Isaw nga nagbaligya sa iyang katungod sa pagkapanganay nga anak tungod lamang sa usa ka kapagkaon. Nasayod kamo nga sa nangayo na siya sa panalangin nga iya mapanunod sa iyang amahan. Gisalikway siya kay dili naman niya mabakwi ang iyang gibuhat. Busa, paghilak, naghilak siya og nagpakiluoy pag-ayo. Magampo ta. Ginoong Dios, salamat kaayo Lord sa mga kinabuhi, kusog o gininhawa nga hangtod niining maong adlaw. Imong gihimo nga malahotayon Ginoo, nagalungtad nga kusog namo, nagalungtad nga kinabuhi. Daghan kayong salamat nga bisan sa mga panahon nga may naa ang kalisod sa matag pamilya, pero ang imong panabang wala gayod nagpakyas diri kanamo. Kaming tanan hagbong sa mga pagpakasayop, sa mga sayop namo nga desisyon, sa mga kaugalingon namo nga mga buhat nga wa ni ka nahimuot, pasaylo gayod kami Ginoo. Ug salamat nga ang gako sa pagpasaylo among madawat karon. Salamat kayo nga ang tanan nga niya hatagan nimo lig-on kayong relasyon diha kanimo ug diri kanamo o Dios. I pray o God nga ang mga pulong nga among madungog mahimo ning paglaom para matulid ang hiwi namo nga mga pagkinabuhi. Og himo usab ni nga luwas nga mataguan sulod sa among mga kasing-kasing. Salamat o Dios nga niining kabuntagon ang among hunahunang kasing-kasing. Dili tigumanan sa mga pagdumot og sa mga butang sa nanglabayng panahon, di tigumanan og kasuko, di ni taguanan sa mga kinaiya nga iya sa kaaway. Bat ang among kasing-kasing og hunahuna, taguanan og hipusanan sa imong mga pulong og imong mga saad. Salamat Lord nga tagaan mi nimo karon og kaalam nga among maaplikar sa among matag adlawng pagkinabuhi. Mao ni ang among giampo padayong mga pagpasalamat sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen and amen. Pwede ba nato palakpakan ng Dios mga igsoon? Good morning og mayong buntag mga igsoon naa ka karon. Salamat kayo nga naagyud ka sa mga karon pagyud nakaanhin. Thank you kayo sa paghatag niyo og panahon sa Ginoo. Na? Salamat kayo sa Lord. So ang ato karong hisgutan mga igsoon usa ni ka pangutana nga kinahanglang nimo og nako nga matubag. Giuluhan ni siya nganong mubiya ka man sa Dios. Kanang nas imong tapad pangutan-a. Nganong mubiya ka man sa Dios? Sige, tapika ng abaga.
O nganong mobiya ka man sa Dios. Dagang rason ang tao mga igsoon nga malayo ka sa Ginoo. Daghan kay na siya nga rason. Ang mga butang aning kalibutana, ang atong mga karaang kinsa ta kaniadto, sa pamelain, problema, balatian, mga kawaladon, pagsulay sa pamilya, usahay ra pod tawo mo hinungdan. Dagan kayong rason ngano ang tao mo biya sa Ginoo. Pero sultian kanako kanang matured spiritually di gyud na mo talikod ni Lord kay nakabaw siya unsay naa sa Ginoo. Di na siya mo ingog mo biya sa Ginoo kay nakasala, mo biya sa Ginoo kay nagbalatian, mo biya sa Ginoo kay naglisod, mo biya sa Ginoo kay dili mga igsoon. But ang taong nakasabot na og ayo di gyud na mo biya og ayo, di gyud na mo biya sa Ginoo. Nahibaw si Jacob nga kung mubiya siya aning anghel nga iyahang gigakos, iyahang gigunitan pag-ayo, ang panalangin usab niya mawala. Nakahibalo si Elisha nga kung mubiya siya ni Elijah, ang dubling gahom nga nagpuyo ni Elijah, dili niya maangkon. Nahibaw si Naomi nga, si Ruth nga kini si Naomi naa ni Dios sa kinabuhi. Nahibaw si Ruth nga kini si Naomi bisan wala na ni nahot, pero naa pa ni siya Ginoo mo nang di gyud ko mobiya ani niya. Sa Bible mga igsoon nakasulat ang mga panghitabo sa mga hari, sa mga ordinaryong tao, sa mga mag-uuma, sa naglingkod sa trono, sa mga dato, sa mga waika, walay na huptan, nakasulat unsay resulta sa ilang pagbiya sa Dios. Unsa po'y resulta sa mga nagpabilin sa Ginoo. Karon mga igsoon nga nasayod na kang dunay Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. And then dili lang ka moingog na ako'y relihiyon, sultian ka nako tanang relihiyon way hinungdan na angkon na nimo tanan pero di ko na mahinungdanon. Kay ang mahinungdanon mao nga ikaw dunay Kristo ug di ka mobiya sa Kristo nga imong naangkon. Ingon siya sa John chapter 15, ako ang punuan, kamo ang sanga. Wala ni ingon ang Ginoo sa John chapter 15 nga kining relihiyon na mao ang punuan. Walay lain, si Kristo ra gyud ang punuan. Mao na nga ang ingon siya, kamo ang mga sanga. Sa ato pa, kung nakonek ka, nahimo kang sanga sa tanang relihiyon, sa kwarta, sa kalibutan, sa problema dito na kanisanga, ug wa na diha sa Ginoo luoy kayo ta. Muna nga dili magpulos ang imong relihiyon, ang akong relihiyon, ang iyang relihiyon, ang ilahang relihiyon, ang tanang relihiyon, kung wala gyud ta nakakonect diha sa Ginoo. Unsay resulta mga igsuon sa dihang ang palwa sa lubi mabulag na sa punuan, malaya, pulaig, isugnod na siya. Kanang sanga mga igsuon pag nabulag na sa punuan, malaya, bughaon og isugnod na gina siya. Wa gyud tay kapaingnan. Mauna nga dili gyud pwede mga igsuon nga imong sugtan or musugot ka nga dunay makapabiya nimo sa Dios. Dili gyud pwede. Now, ang atong gibasa karon mga igsuon usa ka pagpasidaan nga aron dili gyud ta mahilayo diha sa Ginoo. Sugdan nato ni ingon siya dinhi sa kini nga verse 15, pagmatngon kamo nga walay usa kaninyo nga mobiya sa grasya sa Dios. Kisa may gisultian ani mga Kristohanon, mga magtutuos Ginoo, mga nakakonek na. Pagmatngon nga walay mobiya sa grasya sa Dios. Kay kining tawo mga igsoon Kristohanon na ni siya, pag mobiya ni siya sa grasya sa Ginoo, automatically ang naa muhari sa kinabuhi sala na dayon. Sala imbis na ang grasya sa Dios may atong paharion, ang kalibutanon ay maghari sa atong kinabuhi. Mubalik na dayon ta sa unsa ta kaniadto. Unya ningon diha, matnguni nga walay usa kaninyo nga mahisama sa pait nga tanom nga motubo og makahasol sa uban pinaagi hilo niini. Kanang mandaot kas imong isig ka tawo, ikaw ang gihisgutan nga tanom nga makahasol sa uban. Mao dire mga igsoon paminaw. Dinhi ani nga tigom, sige tang gina-encourage na dili ta mo gawas sa boundary. Nay boundary. Unsa may boundary? Ang gisulti ras pulong sa Ginoo. Ngano man?
ini gawas na nimo ani, makitaan ka, may bawaan kas dili mga magtotoo, mugawas ka ani, mulapas ka sa gisultis pulong sa Dios. Moingon day na sila, ing ana day ng mga born again. Di ba? Ing ana day ng ingong mga Kristohanon. So makahasol ka sa uban. Ngano man nakaigsuon magtinarong sa Ginoo, nya ikaw dili ka magtinarong. So ang nagtinarong mao'y mahasol. Kay sila may kunon. Sila may atubangon. Mayon, kato man lagi si ingana, no? So, dili pwede nga makanang Kristohanon tao niya, mahimo tang daw tanom nga mapait og makahasol sa uban. O nya, ningon pagyod diri matnguni usab ninyo nga dili kamo mahimong immoral. Unsa man ni, wala na Dios sa kinabuhi. Na, gagunit og Bible, na sa simbahan, mag-alaga tas Ginoo, pero gawali tas pulong sa Ginoo, pero wa na daytay Dios sa kinabuhi. Amen ba? Palihog naa sa gawas, ayaw sa tagda ng naa sa imong tapad nga mag-istorya. Kung mag-istorya siya, paunhag pauli. Dong Angelo? Daw papaulian sa Angelo dong istorya na ni Maron. O sige, minaw sa tare. Ningon siya. No? Sama kang Isaw. Kinsa man ni si Isaw? Si Isaw, dunay dako kayong umaabot nga panalangin, kay ang tanan nga panalangin nga gibubo ni Abraham, gihatag ngadto kang Isaac, ug kang gikan kang Isaac, ihatag ngadto kang Isaw, kay si Isaw man ang kamagulangan. So kadto nga panalangin ni Abraham, kinagrabihan to. Pero unsa si Isaw, gibaylo ra niya lugaw. Ang espirituhanong panalangin ng paabot niya sa unahan. Mo nang si Jacob may gipanalanginan, ug usa ka nasod nga kaliwatan. Naangkon nila ang nasod sa Israel karon. Si Isaw unta ni, pero kay si Isaw gibaylo lang niya lugaw, palihog lang ayog ibaylo ang Ginoo sa imong sinintabo. Parihot ang lisod. Parihot ang walay usahay way lungagon. Pero dili pwede nga tungod ra ana imong ibaylo ang Dios. Nakasinabot ha? Unya ningon pagyud ang mga igsuon. Ibaligya niya ang iyang katungod sa pagkapanganay nga anak tungod lamang sa usa ka pagkaon, di ba? Mabasa nato ni sa Genesis, niingon siya dito kang Jacob. Tagai ko anang imong sabaw kay gutom na kayo ko. And then ingon si Jacob kanya, tagaan ka nako ani nga sabaw kon imong ihatag nako ang panalangin nimo ang pagkamaguwang. So gibaylo niya. Amen. Pareha man ni atong hari mga igsuon nga doon na si anak nga prinsesa niingon siya, ang gustong maminyo sa akong anak moapil ani nga challenge usa ka bulang way kaon o way inom tubig. So siyempre kay ang hari wala man siya'y anak nga lalaki, babae may ang anak, ang mapangasawa, ang mabana siyang anak, may mapuling hari ug mamatay na siya. Apil tanan. Kinalibuan ang niapil. Usa ka kinsina, katunga na ang nalagas. Tulo na lang kaadlaw na bilin, upat na lang ang nagpadayon sa challenge nga way kaon o way inom. And then, udto na, katapusang adlaw, gidala na ang, usa na lang yoy nabilin. Nya gidala na sa hari itong iyahang anak, gipaatubang na niya tong usa. Alsa na lang kay wa nay umoy. And then, gipangutana, willing bagyog kang mga asawa sa akong anak, wa na siya nagtingog. Kaya nga naman, lugaw. Ang tuong kamot sa hari, gagunit sa iyang anak, ug ang lugaw, naa sa iyang walang kamot. Nakaroon, pagpili, asa maimong minyuan, kining akong anak, or karing lugaw. Pagpili. Dugay kay siyang nitubag, naguna-unag siyang mamatay, gyud ko ane, o kaning prinsesa, may akong padayonon. Ingon siya, mahal nga hari, lugaw na lang. Mutong giingnan siya sa hari nga wa man ka naghuna-huna. Usa ka bulan nga gitagal karon segundo na lang, minuto na lang di gyud ka kagwanta. Ung gipili pa nimo akong anak, ako raw tang ipakapi ning lugaw. Pero kay lugaw man imong gipili, alangan ipakapi nako akong anak sa lugaw. Hello na pa mo? Bilian ginato kanunay ang Dios mga igsoon. Ay na, siguna-huna na imong sayop, imong sala, imong... Huwag na walay sala, dire, una na mong uli. Pati pastor, nagwali kung wa ka nakasala, undang na diha.
Kitang tanan mga igsoon mapakyason. Pero dili gusto ang Dios nga ikaw ug ako mobiya niya. Kay lagi siya ang punuan, ikaw ang sanga, malaya lagi kag mopalayo kas Ginoo. Amen. So paminaw og ayo ani. Gibaylo ni Esau, ayaw jud gibaylo ang Ginoo sa bisan unsa. Nakasinabot ta diha. So grabe niyang pakiluoy, tay, ihatag na ko ang panalangin. Pero wa naman, nahatag naman niya. Dili gusto si Lord nga someday magpakiluoy kas Ginoo. Dili siya ganahan anak nga inigabos panahon magpakiluoy kaniya. Ngano man dako kayo plano si Lord, daghan kay gisa-gisaad nimo. Nga siya nasayod kamo nga sa nangayo siya sa panalangin nga iyang napanunod sa iyang amahan, gisalikway siya kay dili naman niya mabakwi ang iyang gibuhat. Bisan pag na naghilak siya og nagpakiluoy pag-ayo. So dili na mabakwi. Kabalo ka mga igsuon. Ako sa akong kaugalingon sa kuna-una, ako na dyan ang gibutang nga, Lord, kung magpakasayop ko o magpakasala, mag-create ko og istorya nga di na pwedeng mapapas. Amen? Makahimo ko og sugilanon nga di na mapapas, di na ma-erase. Santang buhi pa ko. Tinuod gina, mapasaylo ta, pero ang atong mga nabuhat, dili siya ma-erase, dili siya mapala. Nasabta na to na? Munay gilikaya na to, mga igsuon. Now, pag kay kini nga mensahe mga igsuon para mangyud nato tanano, kay wala man ni nakigsultis dili magtotoo. Ang Hebro, ang iyang gisuwatan, tanang magtotoo nga nagkalat sa nakalinlain dapit. No? Especially ang mga Hebro nga mga kaliwatan. Iyang gisulatan og ang iyang gisulatan kay puro man magtutuos Ginoo, giwarningan nga dili gyud og dili gyud ka mosugot nga makabiya kas Ginoo. Kabalo mo mga igsoon, sa diha nga naay si David, dako man gyud kay ito kay nakapatay man siya, no? Murder o adultery man yung sala ni David. Pero kabalo kag unsa, gipabati sa Ginoong di na siya ka-feel sa presensya, di na siya kadungog sa Ginoo, uga na siya kaayo, guilty siya sa tibuok na niyang kinabuhi. Pero gitawag yapon siya tawong nakapalipay sa Dios kay bisan unsa nabuhat ni David, wa gyud siya ni biya sa Ginoo. Kanang naas imong tapad suntukas kilid hinayar, ayog biya sa Ginoo. Balsan karon ana ron, bantay karon. Dili gyud ka pwede mo biya. Ang pangutana karon, paminaw, kun mo biya kas Ginoo asam ka padong. Ayo. Pastor, sa barkada, sigurado ka og magkinaunsa hungiton kag lugaw anang barkada ha? I tell you, bisan sa kamatayon, muadto ra na magtungit. Ha? Ang barkada, muadto ra gina magtungit. May yan nagmuadto dito, oy, barkada manggod kaayo namo ni, kami lubong ani. May untag mo ingana no. So muna nga ang Ginoo ra gyud mga igsuon, maoy dili makahimo sa pagsalikway nimo og nako, that is why magpabilin ta sa Ginoo. Okay? Napabata? Now, lain nga pagpasidaan sa basahon gyapon sa Hebro mga igsoon, kining makita diha sa Hebrew chapter 6 verses 4 to 8. Unsa man ni siya? Ningon diha pagsulti nga lisod kaayo nga badlungon, tudluan, pahinulsulon ang tawong nahibaw nas kamatuoran unya mubalik sa pagpakasala. Tanawa ra gud ni Hebrews chapter 6 verses 4 to 8. Hebrews chapter 6 verses 4 to 8. Nana, ingon diha paminaw pag-ayo. 4 hangtod sa 8, chapter 6. Dili na gayud makahimo sa pagpahinulsol pag-usab kadtong namiya kay kaniadto diha na sila sa kahayag sa Dios. Nakatilaw sila sa gasa sa langit og nakigambit sa Espiritu Santo. Nahibalo sila nga maayo ang pulong sa Dios og nakatagamtam sila sa gahom sa umaabot sa nga katuigan. Apan namiya gihapon sila. Dili na mahimo ang pagpabalik kanila sa paghinulsol kay gilansang nila pag-usab ang anak sa Dios og ilang gipakaulawan at tubangan sa tanan. Panalanginan sa Dios ang yuta nga musuyop sa ulan ug nga matagak niini ug nagpatubo sa mga tanom
aron kapuslan sa giandaman niini. Apan kun ang yuta tugkan og mga tunok og mga sagbot, wala na kini kapuslanan. Tungluhon kini sa Dios og laglagon pinaagis kalayo. So, nigamit siya sambingay dire kabahin sa yuta. Napa ba naminaw pabatanan? Ang nasa gawas, amen. So ningon siya nga kining yuta, pagdili na ni siya mo suhop sa ulan, dili na siya kapatubo og tanom, og di na mapuslan ang maong og tamnan manggali sa di mapuslan, tungluhon kini sa Dios. Unsa pa lain yang gisulti og laglagon. Now, kining yuta dinhi nga gisgutan is ang kasing-kasing sa Kristohanon sa mga magtotoo. Nga kung ang pulong sa Dios di na gyud nimo suhop di nimo, kay niingon diya man pagsulti nga ang maong yuta gitugkan og mga tunok, buot gipasabot, ang sala mo'y nagtubo sa kasing-kasing sa tawo og dili na ang pulong sa Dios tunglohon ni sa Ginoo og laglagon. Muna nga sa verse 4 to 6 gipasidan-an nga dili na gyud imposible kaayo ang pagtawag sa tawo nga nahibaw nas kamaturan. Brad, dali Brad, hinulsol, hilaki na Brad, dili, lisod kayo na. Masayon nga imong tawgon sa pagpahinulsol ang mga wa pa nasayod sa kamatuoran. Wala, naay relihiyon, natigulang sa relihiyon, pero walay kaalam sa pulong sa Dios. Mas dali nimo ni silang tudluan, pabiyaon sa sala, kaysa sa mga taong naanas kamatuoran o nanalikod sa sala. Lisod kay na nimo silang ingnon, nanalikod sa Ginoo, lisod kay na nimo silang ingnon, Brad, pangay pasaylo Brad, hilaki nas Ginoo Brad, talik din na, lisod kay na. Ang makahimo ra ana sila ra sa ilang kaugalingon. For example, ako kung nakabuhat ko kasaypanan, dili na pwedeng nay moingon na akong hinulsuli na. Nganuman, naa naman nako daan ang pulong nga nag-ingon, biyain na. So ang ako na lang himuon, i-apply na ko ang mga pulong nga akong nadunggan, ako nabasahan, ako nakatunan, kaniadto pa ha. Sukad nagsugod ang akong pagkakristohanon, di na ko kinanglang maghulat pag napay mo pikpik sa akong abaga nga moingong, biya ina hinulsuli na pada yon, di ba? Amen. Muna ningon nga imposible na ang pagpahinulsol kaniya. Kasagaran ng may tabo sulayin ninyo ni. Pagka mo yung kasatawa, Brad, di na mao nang imong gibuhat hinulsuli na, paakon pa ka. Sulay mo ba? Sulay ba? Paakon pa ka, ikaw pa'y dauton. No? Munang ningon ang Bible, ang sunod ng mga verses nga, mahimong hilo. Makahasol og mahimong hilo. Tanawan eh. Usa sa mga kasagaran, mga igsoon, that is why, kanang, pag nagbantay ka sa imong isig ka Kristohanon, nagtanaw ka ang imong gibantayan, ang lihok sa pastor, or ang issue sa simbahan, sigurado gyud na nga inignaa ka sa gawas, maunay makahasol, maunay mahimong hilo sa mga wala pa diha sa Ginoo, kay sige man nimo silang sultian kabahin ana. Ikaduha, ang atong mga binuhatan mga igsuon nga makita sa mga dili magtotoo ug mahibaw-an nila, paminaw og ayo. Kini siya mahimong hilo nga imbis sila mosunod diha sa Ginoo, muingon sila, kana gani sila. So, kita maoy makahilo nila nga dili sila makapaduol diha sa Ginoo. Samtang na to nag-ayo. Now, karon, padayon sa ta. Ingon ang Jeremiah chapter 2, verses 12 to 13. Sa kapanahon ni nga grabe, kinagrabihan ang pagrebuilde sa mga Hudyo ngadto sa Ginoo. Unya ang tibuok disiplina ni Lord, ang pagpanton ni Lord mahidangat god sa usa ka nasod. Usa ka nasod maning kastigoon ni Lord ani? Ang kastigo ni Lord 70 katuig. 70 katuig ang kastigo ni Lord aning nasura. Nganuman, unsa ilang gihimo? Ilang gitalikdan ang Dios, ilang gibiyaan ang Dios. Tanawa Jeremiah chapter 2 verses 12 to 13. Ingon siya, busa ako ang Ginoo, nagsugo sa kalangitan sa pagkurog, uban sa makalilisang, uban sa kalisang o kahibulong. Verse 13, kay duha kamatang sa sala ang nahimo sa akong katawhan. Unsa man? Namiya sila kanako nga tinubdan sa bugnang tubig og nagkawot hinuon sila atabay nga may liki nga dali rang mahubas.
Kini, unsay buot gipasabot ani? Nga nibiya sila sa laing Dios ug nagsimba sila laing Dios. Di ba? Dinhi mga igsuon, wala gyud kay laing gi-introduce dire nga imong halaran, imong ludhan, imong ampuan, walay lain kundili ang naghatag nimo og kinabuhi. Ang naghimo sa langit ug sa yuta walay lain. Walay laing nagpalansang sa cross para nimo og nako mo nang siya ang imong angayan nga hatagan sa pagsimbag sa pagpasalamat. Ang mga Israelita mitalikod sa Dios. Nisimba sila kang malok, nisimba sila kang mga baal, nisimba sila sa mga Diyos-Diyos, sa mga Kanaanon, sa mga Midyanon, tanang klases larawan nga gituo-tuuhang may gahom, ilang ginayukbuan. Mo ning gibadlong sila ni Jeremiah, nga ningos Jeremiah nga duha ka butang inyong gihimo. Nitalikod kamo sa Dios nga mo'y tinubdan sa bugnang tubig. Unsa man ang tubig nga gihisgutan diha? Kinabuhing dayon. And then ingon siya, og nagkawot kamog atabay. Aron magkabog tubig, tabay nga may buak, og dali rang mauga. Buot gipasabot nga, nitalikod sa naghatag og kinabuhi, kay nang inabuhi. Gatuo og kining mga baal, mga igsoon, makahatag ni kinabuhi. Muni, problema ani nila mga Hudyo. So gibadlong sila, nga, usaba ang inyong kaimtang. Kabalo mo, for 40 years, paminaw, 40 ka tuig si Jeremias nga nagbadlong sa mga Hudyo. Ang ilang gibuhat ni Jeremias, gipreso, gikadinahan, gibutang sa tabay nga walay tubig, gibunal-bunalan. Usahay mga igsuon, kining pulong sa Dios nga nagdala sa mensahe nga muluwas nato gikan sa hiwi nga mga pagkinabuhi, maopay atong gitamay. Ug ang atong gidawat, giampingan, gihipusan, mga istoryang way hinungdan. Tinuod? Oo, sa may mga example sa mga istoryang way hinungdan. Uy, Mari, kabalo ka Mari, kana siya Mari, kay kuan kay na siya Mari. Mga way hinungdan nga storya. Kugihan kay taanang maminaw. Ari putag mga storyag mga tuo-tuo, grabe sa una, mabuntagan gyud kog paminaw ana akong angkol. Ingon siya, magduwa ko siya baraha atong pansyon. Iyoan ako, iyo man. Iyo amang tawag. Sa menteryo, unya, iyang inviteon tong mga espiritu. Dari na mo, pili mo. Pili mo, unya. Ang una ko nung baraha nga mulihok, maunay iyang kuwaon, unya, dagan siya niya. Dapat mo tabok kuno siya 7 kasuba. Kay naay mga demonyong mugukon niyang buot mo patay. Unya, og di siya maapsan atong mga demonyong makatabok kuno siya 7 kasuba. Ang iyang panglanta mulapos na kuno. Mulapos sa pultahan, mulapos sa baraha. Grabe. Magbuntagan, yung mga waman na hinungdan. Pila ka buok mga, napay mga, sana, kinadaghanan, mga tigmo. Mga istorya, tubaan. Mga dautanay, chismis, libak, kabalo ka mga isundali, rakayo ng chismis o libak. Na? Dali ra kaayo, dugangan, kuhaan, usbon ang tono. Dahil kausa mga igsuon nga, usa sa mga young people na ako, akong gitsatan, sa una pa ninaytabo. And then caps lock ang akong gamit kanang puro dagkong litra. Wala ko nakahibaw nga kanang dagko daing litra nga mo chat ka or mo text, nasuko di ay kaana. Nyawa man ko nahibaw. Hala ka chat ko. Karon kay giingnan naman ko diretso nga pastor. Unsa man po'y tigkasuko ni mo? Di ni-reply kung wako na suko, walay tuno ang text. Di ba? For example, ara, day, ayaw na day, dili, ginamaayo na day. Ha? Ayaw na judaan na day, dili, jud na siya pwede. Ha? Kanina lang imo ha. Pag abot na sa iya, giusop ang tingog. Grabe, gibadlong, nagyong pastor, pakaulawan, ayaw na ginakahim kang ulo. O, giusop na. Di ba? So walay tuno, kabalo ka dali kayo ng chismis, dugangan, kuhaan. Na wala na siya mga hinungdan. Ang mahinungdanon kayo mga igsuon, ang pulong sa Diyos, munang sa Salmo 119 verse 11, niingon diha si David, Lord, ang imong pulong gihipusan nako og ayo sa akong kasing-kasing aron dili nako makasala.
Pero kung sala may atong hipuson, sigurado ang pulong sa Dios di kasulod. Muna ningon ang Bible sa Hebrew, ang yuta nga dili mo absorb sa ulan. Kadi na kasulod ang pulong sa Dios. Unsa may naa? Bantok kayo gahi kitong garbo. Mga prinsipyo, mga kana bang mga itang, wailab tanay. Ngano, kagapakaon? Wailab tanay. Hello? Sulay ko no mga igsoon. Sulay ko no puyo sa usa kadapit nga ikaw ra. Kanang ikaw ra gyud. Puyo kas lasang, puro kahoy mo kasturya. Kaya wala gihilab tanay. Di gina magsilbi. Kana mo yung tag, no man is an island, di ko na pwede. Naagyoy makahasol ni mo, na po'y makapalipay ni mo. Di ko pwede ikaw ra. Amen? Oh, hatagan kagasas Ginoos pagpanulte. Nya ibutang ka sa dapit nga wa kay kasulte. Way gamit ng dilaa. Muna suhiro na lang nimo ning mga tingog sa hayop. Kay wa man kay pareho nimo og tingog. So, naagi na mga igsoon, muna ang pinaka-importante ra gyud kini. Ayaw gyud ibaylo si Lord. Ato radyo nang ibutang sa tunang-una kasi nga magkinaon sang kinabuhi. Di gyud ko pusugot nga mahimulag ko sa Ginoo. Amen? Ayaw kang sugot nga mahimulag ka sa Ginoo. Nga naman, ang tanang tao lumalabay. Kita lumalabay raman ta. Kinsa dinhi dili mamatay. No, laluna sangre ka? Ano siya to teleserye sa una, mga laluna sangre, mga immortal nga na. Mahimo din silang iro. Kitang tanan igsoon matapos ang atong kinabuhi. Ang mga tawo nga wala pa tarong relasyon sa Ginoo, pag maghisgot og kamatayon, muray bisyo ana nila. Simba ko. Sa paglibuto nimo ning simbahan og dok simba ko, hindi ka marig Domingo, di ka kasimba ko. No? Wala, nga naman. Ang kamatayon, mga igsoon mo abot. Kwartahan, dili kwartahan. Gipadoktoran, wala gipadoktoran. Nagbalatian, wala nagbalatian. Ang kamatayon mo abot ra gyud na siya. Munang paminawan ni pag-ayo, ang Ginoo sig tawag nimo, nak, dali na. Gastuan nga kinabuhi. Diri na ako, tiwasan nga kinabuhi para nako. Naan mo ang pag-response. Kaya wa man tay butanay. Bisan ang Ginoo di kaniya butan. Kung gusto kang magpakasala, nahala. Kung gusto kang magkinabuhi imuha, nahala. Di ka butan sa Ginoo, lamang pinangga ka sa Lord mo nang latuson jud kaniya. Pantunon gyud kadali na, balik na ako. Kinira bang pulong sa Ginoo di nimo hapuhap na to. Okay ra na, di ba? Ang pulong sa Ginoo pag nadungog nimo, sakita ato ay. Duha na lang ka Domingong, pailob nako. Nga ana no? Duha na lang ka Domingo, sunod ay katulo ani. Usa na lang. Usa ka Domingo na lang. Di nagyo ko. Paminaw mga igsoon, ayaw gyud ka biya sa Ginoo. Now, padayon ta. Ang pulong sa Dios kanunay gyud ni siya nga malaumon kaayong nagpasidaan nimo og nako. Si Lord naghimo siya og milagro, pinaagis 5 ka tinapay og 2 ka isda. Ningon dito nga hapon na ang mga disciple ningon, Jesus, oh Lord, Master, papaulian na sila. Kay hapon na. Magandang pa nagpanihapon no, mga lawugan na nila. Wala, buot-buot ako no. Mabasa ni mo na sa one size. Papaulian na sila, Lord. And then ningon si Lord, ayaw, kitay mo pakaon na nila, palingkuran na noon sila. 5,000 ka mga kalalakinan, way labot ang mga young people o kabataan, wala po'y labot ang kababayinan sa ihap, pero naa sila dito. So ang estimate nato, moabot sila hapit 20,000 kabuok. 5 ra ka tinapay ang naa og 2 ka isda. And si Lord iyang mabuhat, ang dili mabuhat sa tawo. Because sa atong Ginoo walay magic tinuod nga milagro. Kanang magic iya manas demonyo. Limbong ilad. Ingnon pag yung kang ayaw pamilok sa ato pa og di ka mamilok mailad hinoon ka. Kay mo tuom ka tinuod yun kinuog tanaw ko. Ilad. Hello?
And then, lingkod sila. Niduol ang disciple og ningong, Lord, imposible na eh. Bisan pag tibuok tuig, tinarbaho, 200 ka dinaryo, ihurot palit og tinapay, pakyawo na to ang Arbis, our daily bread, Julie's Big Shop, tanang Big Shop, kulangon aning gidaghanos mga tawo. Ingon si Lord, relax. Palingkura. Kanang nas imong tapad, naayog sigig problema diha, kay problema na ni Lord. Ha? Ga problema ang mga tinunan. Saon man nato ni, saon man nato ni, saon man nato ni. Kung naa na kadiya sa Ginoo, kanang imong problema, ihatag ni Lord. So palingkura sila, relax. Na bata ni Dool, gadarang 5 ka tinapay, 2 ka isda, nagpasalamat si Lord. Kung naakas kakulangon, ayog sigig bagolbol, pagpasalamat. Kaya kining human sa pagpasalamat sa Ginoo ni daghan. Then gipakaon na ni Lord ang katawhan, nakakaon sila, ningon pagod, nasublaan pag 12 kabukag. Pangutanan na sumunta pa, di ba 11? Kaya wala na minaw. 12 kabukag. 12 kabukag ang nabilin. After that, nitabok sila sa pika sa lanaw, naglali sila, kay usar ay gidala. Ganun usar may imong gidala nga tinapay, 12 man to kabakat. Ikaw ba di ka wise, kabahig bring home? Dapat ito pagkaon, itagak sa bag ng uban. Na ibutang sa lamisa, wahingon sa kutsara, ambak sa imong bag, labhir ng bag ni uli. Naglali sila, anong usara man ang nada? Ingon sila pagsulti, pagbantay ka mo sa mga, yes, ipatubo sa mga pariseo. Now, paminaw pag-ayo ni. Sa laing bahin mga igsuon, kay kaduha man na nga nahitabo nga milagro, human sa maong milagro, gipatabok ni Lord ang iyang tinunan, ngadto sa pikas lanaw, samtang siya, nisakas mong mga ulibog na kampo. Karon, ang mga taong nakakita sa milagro o nakakaon sa tinapay, nangitag paagi asa ta makatabok ta ditong makita na to, mabalik na to, makita na to pagbalik ang Ginoo. So nanakayan sila, abot sila dito, pag abot sila dito, ningon sila pagtubag, ningon sila, Lord, or magtutudlo. Giunsa man nimo pag abot dire. Labihang pangita namo nimo. Kabalo mo kung sa itubag sa Ginoo? Ningon ang Ginoo pagtubag, sultian mo nako, wala mo nangita nako tungod kay nakasabot kamo. Kung dili nangita kamo, kay nakakaon. Nga ang tao nangita para sa isulod sa tiyan. That is why mo anita, simbahon na itong Ginoo, magampo ta, magdaig ta kaniya, dili aron panalanginan ta, kay labihang gaawas ng panalangin na itong nadawat. Di na matimbang ang panalangin. Kanang kusog nga wani mo gipalit sa alturas, kanang makakita ka, makadungog, makasulti, makalakaw, kining tanan mga panalangin sa Diyos. Di na mabayran mo ng muanita dire, magsimba ta og magpasalamat. Wala tay laing gihalaran pasalamatan ang Ginoong Hesukristo lamang ngano tungod kay walay laing naghatag nato kusog ginanawa kinabuhi makadungog, makakita, makasulti ang Ginoo ra. Now, Ingon sila, nangita mo na ako tungod kay sa pagkaon. Ayaw kag pangalagad sa Dios aron ka panalanginan niya. Alagari ang Dios tungod kay nahigugma ka sa Ginoo. Adto sa Dios pagpasako. Kamo tanan nga maabot dinhi nanganhim ang gyud tanan. Tangtanga sa inyong hunahuna o sa inyong kasing-kasing nga nasakop mo relihiyon unsay ngalan aning simbahan, nasakop mo pastor, sa pare, sa ministro, unsay pangalan sa simbahan, tangtanga na sunauna. Ang pinaka-importante nga imong himuos kinabuhi, magpasakop ka ni Kristo. Maurag yun na. Kay bisan pagikas inyo, galuhod ka, paingon dire, kung wa ka nagpasakop sa Ginoo, kay naa ka sa sala magapasakop, di ka iya sa Ginoo. Ing ana may gisulti sa iyang pulong. Amen? Nya, ayaw nagtigig pakiloy, kaluyin taon kami. Ayaw na. Bisag di pa ka mangayo, gikaluyan na kang daan sa Ginoo mo, ganing nag-antos, namatay siya sa krus tungod nimo og nako. Now, pag mapakyas ka sa matas, tao wa na kay chance, pero sa matas Ginoo wala makuhai ang imong pagkabililhon. Maunay gugmas Ginoo ang imong gikanunay buhat diha niya, imposibleng iyang mabuhat para nimo.
That is why sa pagkanunay ni mog sa likway sa Lord, siya nagdupa dito sa krus. Nalansang pagyud gani. Bot gipasabot anak dagan diri nako. Na gahuwat ra ko kanunay. Amen. Di gyud ka, ikaw gako di gyud ka pabiyaon sa Ginoo. Ayaw gyud ka kabiya sa Ginoo mga igsoon. So, after that, discussion na ningon si Lord, padayon na sa John chapter 6, abot ni sa 7. Ingon si Lord, nangita mo na ako, di tungod kay, kasabot mo, kundi tungod sa milagro. Amen? Kabalo mo may isang daghang simbahan, milagroso. Kung nangita mong milagro, pwedeng mong mangadto nila, mga bangko, raya kung walihan rin Domingo. Pero kung nakasabot na mong ayo, milagruhan ka or dili sa Ginoo, hala padayono nato ang pag-alagad sa Dios. Panalanginan or dili mo ni giingon ni itong mga higala ni Daniel, luwason mi sa among Ginoo aning kalayo or dili, timan ing di gyud mi mobiya sa Ginoo. Amen. Luwason tas Ginoo aning problema or dili, magpabilin tas Ginoo. Panalanginan ta ning atong plano or dili, magpabilin tas Ginoo. Ayuhon kas balatian or dili, magpabilin kas Ginoo. Nganuman, si Lazaro gani patay na gibanhaw, nagpabilin mang buhi. Namatay ra gyapon. Nganuman, ang atong kinabuhi ibabaw sa yuta temporary. Mapastor ka, maministro, mapare kag mabisyap kag mga matay gyud tanan. Nganuman, usara ang nagpabiling buhi ang atong Ginoo. That is why nakinahanglan ta niya aron sa kinabuhing way katapusan ato pong maangko na. Kay mo manay saad ni Lord human sa tong kamatayon may kinabuhi tang dayon. Ayaw lang yun kagbiya sa Ginoo. Amen? Ayaw yun kagbiya sa Ginoo mga igsoon. Karon, pag ingon ni Lord ang mukaon sa kong unod, ingon siya. Iyang giingnan tong mga taong nangita niya, apil ang mga Parisiyo, ingon siya. Sultian ko kamo. Ang inyong katigulangan nagkaon sa mana nga gikan sa langit nangamatay gyapon sila. Apan karon mismo ni ako sa inyong atubangan, ang mukaon sa kong unod ug moinom sa kong dugo, may kinabuhing walay katapusan. Wa sila kasabot, gatuo sila literal nga ihawon nila ang Ginoo un-unan. Wa sila kasabot. Nga ang simple raman ang pasabot ni Lord nga mukaon siyang unod ug moinom siyang dugo, but gipasabot nga mosalig ug motuo ra gyud niya. Wanay laing mga totoo. Ginoo na gyud. Paminaw mo iso, asa man gyud mas gamahanan? Kanang naang imong totoo or ang Ginoong may naghimo sa langit ug sa yuta. Kabalo ka mga igsoon, kita kung natay buhaton langay kaayo. By the way, magpasalamat ko sa Ginoo. Ikatulo ka adlaw ron gikan sa pagkatagak nako sa poste. Unya, nakaingon ko ni Lord, praise God, kay na, anto mo dito sa likod, naman to'y kabilya nga nalahi. Nga kung mutindog ko dito, sukod kayo diri ba? Nakaana gyud ko, thank you kay Lord, kay ang pagkahulog na ako, katindog ragyapon. Kadito mo ko sa atong poste sa likod sa babaw. Iko nagpasalamat gyud ko sa Ginoo kay, ug wala tay Ginoo sa kinabuhi mga igsoon. Di na pasabot nga, ug naa kay Ginoo, di na ka magkaingon-ingon. Lahi ra gyud nang nakay Ginoo kay mo sinati ka na pero naagid ang Ginoo magpanalangin nimo. And then nagkat-on sad ko nga dili pwedeng magkumpiyansa. Kabalo mag-unsay nahitabo. Gatan-aw ko naaman siya murag katong kay poste man gyud literal sa una niya na isablayan sa kuryente. Nya kay mo sabud man sa angle bar mo tong gisaka nako akong gikating. Timing gyud nga na-off na napalong ang cutter mo po'y pagkahagbong nako. Kay og kuyaw jud kayo ingatong nagtuyok pa ang grinder unya nahagbong. Praise God. Heaven tag sayo unta adto. Malangit og sayo. Di pa kabubuton sa Ginoo. Padayon sa ta. So pag ingon ni Lord nga ang mukaon sa kong unod, ang moinom sa kong dugo, dili mamatay, ang tanang mga tao na nalikod. Sana naman siya, oy, makalibog, na makaya ni siya, tara, mamauli ta, hago-hago, malamtag anhe din eh. Hello? Munang ong anhe ta din eh, dili pwedeng mamauli tang, dili klaro ang atong nasabtan. Munang dili pwedeng lipod-lipod, tago-tago, ning pagtuon pulong sa Diyos. No? Lamay ba kayong paminawon, mga igsuon ng langit kanunay uwali?
Langit, kwarta, panalangin, lamia kayo na. Magdungan ko tag-smile na yung, Amen! Di ba? Pero mag-isgot, kanang sala, kanang sala. Voltage 5 in. Awan sa to? mo super science dayon. Na. Hello. So, klaro kayo. Karon nanalikod sila tanan. Niingon ang Ginoo ngadtos 12 kaniya ka mga tinun-an. Iyang gisultian ang 12 niya ka mga tinun-an. Niingon siya mga igsuon. Aton tan-awon. Naa sa chapter 6, John chapter 6, verse 67 to 68. Tanawa. John chapter 6, verse 67 to 68. Niingon diha pagsulti. Busa miingon siya sa 12 niya katinun-an. Og kamo, mubiya ba usab kamo kanako. Verse 68. Si Simon Pedro mitubag kaniya Ginoo. Kinsa may among paingnan nga anaa man kanimo ang pulong nga naghatag og kinabuhing walay katapusan. Lamian ang tubag ni Pedro, no? Now, ang tanan nga naabot ani nga tingog, paminawa ni og ayo. Example lang, kintahay, pananglitan, example, halimbawa. Kung mubiya ka sa Ginoo, pangutanay mong kaugalingon og asa ka padong. Sige daw, sige. Pangutano na to atong kaugalingon og asa ta padong kung mubiya tas Ginoo. Doon na pabaylaing Kristong nalansang sa krus. Tanawa, mga atong mas gawas, magdala mong Bible, ingnon mong lan, nabuang. Di ba? Ang sa paylain nilang isulti, nalahi namang kagtinuuhan. Di ba mo ingana na sila? Og na gani mo ingana, pangutan adayon. Usay nalahi tinuuhan. Pila man dahi kabo, Kristo nalansang. 5? 3? Wala lain usara. Amen? Ang problema lang, ana, gisubay ba nimo usay gisulti direk gikinabuhi ba nimo? Muna na ingon sa oto ana namiya na sila tanan. Kamo mamiya ba sa punako? Ingos Pedro pagtubag, Lord, kung mubiya mi nimo. Kung magbalatian kami, mubiya mi nimo. Magsakit kami, mubiya mi kanimo. Kung wa mi korta, mubiya mi nimo. Kung magproblema mi, mubiya mi kanimo. Asa man dai mi padong? Nay kwarta wala nakas Ginoo. May balatian o wala nakas Ginoo. Awayon kasilingan o dili nakas Ginoo. Tagdon kasi mo igsoon o dili nakas Ginoo. Amen. Nga naman, ano matapos atong kinabuhi natas Ginoo? No? Padayonon na ito mga igsoon. Hapit na tamahuman. Arita sa Luke chapter 15. Dinhi ang ato ang pinaka-climax sa atong pagtuon. Luke chapter 15, verses 11 to 14. Sunia dinhi ang kahimtang sa tawo nga naa sa Ginoo ug ang kahimtang sa diha nga mitalikod siya sa Ginoo. Luke chapter 15, verses 11 to 24. Naa pa ba ta? Amen. So, ningon diha, Luke chapter 15, verses 11 to 24. Kadto unyang walay Bible, palihog, give me your name. Kay dapat na ang yun kay Bible. Ha? Basahon yun mo na. Unya, tanawa, verse 11. Og mipadayon si Jesus sa pag-ingon. Dihay usa ka tawo nga may duha ka anak nga lalaki. Usa ka adlaw ni ana, ang manghod miingon sa iyang amahan, Tay, hatagi ako sa akong bahin sa katigayunan. Busa, gibahin sa amahan, ang iyang katigayunan, tali sa duha niya kaanak. Tanaw sa nako, ayo sa pag-una og basa. Ang verse 12, kabalo ka, sakit ka ini sa ginikanan. Kay bahinon ang katigayunan, sa diha nga matapos mga matay na, usa ipanghatag man eh. Pero karon, iyan ang pangayuon daan, di pa panahon, but gipasabot, isipon na niya, nga wa na'y katungod niya ang iyang amahan, og patay na gani iyang amahan para niya. Okay? So tayo, bahinan na imong katigayunan. Ambi ang katunga.
kaya na nako ang akong kagalingon, ay nakogbot wa na'y badlong-badlong, ha? Okay? So, gibahin sa amahan ang katigayunan o gihatag ang samanghod. Sa verse 13, tapos sa pipila ka adlaw, gibaligya sa manghod ang iyang bahin og milangyaw siya sa layong dapit diin giusik-usikan niya ang iyang salapi sa mga kahilayan. Tuara. Listen. Usay gibuhat sa manghod ang katunga sa katigayunan nga iyang naangkon gikan sa iyang amahan, iyang gibaligya og ang halin giusik-usikan ngadto sa mga kahilayan. Maghisgot na gani kag kahilayan, pasugalan, tambay, inuman, beer house. No? Nakasulod kog beer house sa unang mga igsoon kinaluodan. Kato pa yung beer house nga ang mag-serve mga babaeng dili magwalay suot. Sultian ka nako, wag yo'y suot. Mag-serve sila, mag-ingana ba? Mag-ingana o kanang baldi bitaw nga nay sulod nga ice niyang gipangbutangan og mga beer sa sulod. Mag-ingana. Nya gunitan ra nila ilang dughan kay wa man sila mga suot. No? Unya, may humps ang naa sa sulod, kusog kayo. May humps. Mga example na sa kahilayan. Ingon diya nga ang nadawat niya siyang amahan, iyang giusik-usikan ngadto sa kahilayan. So ang kahimtang niya sa didto pa sa siyang amahan, wala siya ay problema. Dagaya kayo siya, buhong siya na atanan. Pero sa diyang nalayo na siya siyang amahan, wala dayon miipiktog usa ka adlaw, usa ka semana, usa ka bulan. Kaya nga naman, nakafeel pa siya sa kadagaya sa iyang amahan, bisag layo na siya siyang amahan, kay naa pa man niya ang mga butang nga iyang nahuptan, gikan sa iyang amahan. But padayunon nato unsay sunod nga nahitabo, mga igsuon, tanawan ni kayo, ayaw sagtagad ng nas imong tapad, kay kanang nas imong tapad, kaulion na ganihara. So ningon diha, sa verse 14, yun, ang salapi sa tanang kahilayan, yung isik-isikan no, sa 13, sa verse 14, hangtod nga nahurot ang tanan. Tanawan hangtod nga nahurot ang tanan. Ang imong panglantaw magkahurot, ang imong buhok magkahurot, ang imong ipon magkahurot, ang imong kusog magkahurot, ang imong financial magkahurot, ang tanan magkahurot sa kinabuhi. Nasabtan na to? Nagkahurot, ningon diya, hangtod nahurot ang tanan. Na paminawan ni Ugayo, dili ka butan ni bisan kinsa. Ikaw mao'y magdesisyon, pinasubay sa unsay nadungog ni mos pulong sa Dios. Kay duhara ang imong mabuhat, human ka makadungog sa pulong sa Ginoo. Unsa man, mosunod ka niini or dili ka mosunod, maura na imong buhaton. And then ingon si James, ang nagdungaw na malandong sa pulong sa Diyos, sama sa taong ni tanaw sa samin, nakasudong sa itsura, apan kung dili siya mubuhat sa iyang nabasa, inigtalikod niya nakalimot siya sa iyang itsura. And then ingon siya, ayaw limbungi ang imong kaugalingon, pinaagis di pagtuman sa pulong sa Diyos, duhay may tabo sa imuha mao kini. Pagka nadungog nimo ang pulong sa Diyos, nabasa nimo ang pulong sa Diyos, o dili nimo ikinabuhi, nalimbungan ka. Pero imong gikinabuhi na panalanginan ka. Mamili rataan Ningon diha nga nahurot ang tanan. Nahurot ang tanan. Bata, batanon, hamtong paminawan Bahala ka unsaon nimo paggamit karon, bat hinumdumin mahurot ang tanan. Sige, kung gusto ka, gamita ang imong kusog, ang imong kapanahunan, ang imong mga edad, ang imong mga adlaw, ang imong talent, ang imong tingog, ang tanan nga niya nimo ngadto sa kalibutan, ngadto sa barkada, ngadto sa tanan. But I tell you, mahurot gyud ang tanan. Muni nakita ni Joshua nga problema sa mga Israelite, that is why nangutana siya, ningon siya, kung para ninyo dautan ang pagpangalagad sa Diyos, ang pagpabilin da sa Ginoo, now pagpili mo karong adlaw, kinsay inyong alagaron, basta kaya nga akong alagaran, ako gang akong pamilya mag-alagad mi sa Diyos. Pwede man kang alagaran nimo ng barkada, mag-alagad ka sa kalibutan, mag-alagad ka sa imong kaugalingon. Pero sultian ka nako, mahurot ang tanan. Unya,
pakiton tang tanan sa pulong sa Dios unsa ka makalilisang ang tawong malayo sa Ginoo. Unang-una, pag bag-o lang kang mo backslide, di pa ka maka-feel sa unsa ka dakong kawaladon ang pagtalikod nimo sa Ginoo. Pero ningon ang Bible, mahurot mangyud ang tanan. Mao bitaw ang uban nag-decide sila, Lord, matag ako sa sala. Lord, awayon ko, lutuson ko, Lord. Pero mauni hinumdumi, tanan nga imong gihatag na akong kusog, gininhawag ka panahonan, hutdon ko ni gasto nga malipay ka. Batanon, paminaw, huna-hunaa pag-ayo ni, asa ni mo hutdon ang imong pagkabatanon sa barkada o sa Ginoo. Ayaw kog ingnang ang barkada nimo mo'y naghatag nimo kusog. Asa nimo hutdon nimong gininhawa sa kalibutan o sa Ginoo? No? Kasabot mo anang kanta mga igsoong hapakanay o butilya sa beer sa ulo? Muna'y mga kanta nga nalayo sa Ginoo. Di na mo buhat sa way ni Lord kay moingon na I did it my way. Bunalag. I did it my way. Sa iya ra kunong kaugalingon to yang gibuhat. Di nas kabubutos Ginoo. Amen. Ang Ginoo ba mga igsoon imbis malipay siya ka atong daygon o atong kantahan, atong halaran. Pero lahi na may atong kanta. Imbis nga ang atong kantas Ginoo kay kupti ako o gakson mo. Kantahan na nato noon si Lord og please release me, let me go. Hello? Pastor, mula nang nag-uyab mi, hantod nagka-minyo mi, nagkaanak kami. Wala ko niya kantahi. Karon nalipay ko kayo kay first time ko ning gikantahan ko sa kumbana, pastor. Nya nganong naghilak man ka? Kaya ang iyang gikanta, please release me, let me go. Pagunit ani Lord. Ina si Lord, kupti ako, ugakson mo, kabantay man ang kantahan. Lami, anong kantahan, no? Ayaw siya kantahig, please release me, let me go. Sunod ni mong kanta na, I did it my way. Listen to me. Ako tiguang na ko. Hello? Why? 11 anyos pa akong edad, ang kauban akong tagay, mga tatay na. Munang kabalo ko anang mga kanta, ha? Mga Tom Jones. Mga karaan ng John. Munang ato gining sapton pa kayo, di gyud pwede. So ningon diha, nahurot na ang tanan. So pagkahurot sa tanan nga naa niya, unsa may sunod nga naitabo? Ingon dayon siya mga igsoon. Dara hangtod nga nahurot ang tanan unya, miabot ang usa kadakong gutom ni adtong dapita ug nahimo siyang way nahot. Sultian ka nako huna-hunaa ang future. Unsa man ka in the future? Dasig, malipayon, puno sa gugmas Ginoo, inspired kanunay sa kinabuhi, ligon, nakabarog sa tanang pagsulay, nagmadaugon sa tanang problema, balatian, nag-uswag ang pamilya, may panalangin, tinuod nga kalipay o kalinaw, gugmang naghari. Mao ba na ang atong pangandoy? Or sa pag-abot sa panahon, wala tay nahot. Ang spiritual nga meaning sa way nahot, dili lang ni kay way kwarta, wala gisuot, way gikaon. Pag wa na ka nakafeel sa gugmas Ginoo, wa na kay kadasig, wa na kay kalipay, wa na ka kabasa sa iyang pulong, wa na kay kaalam sa Ginoo, wa na kagagunit sa iyang mga saad, wa na'y nahot spiritually. Naa pa ba ta? So dinhi na niya nasugdan nga gibati niyang layo sa Ginoo. Kabalo ka mga igsoon, ako pwede ko magpakasala. Pwede kayo. Nga mobiya ko sa Ginoo and then balikan ako ang tanan akong binuhatan kaniadto. Di ko maka-feel nga walay Ginoo. Because happy man ko, lingaw man, na may barkada, na bisyo, na tanan. Pero muabot na gani ning balatian, kanang maghigda kang way mo, imong pamilya, di mo timan nimo, way kaigsuunang mo duol nimo, way mo ampo nimo, way mo ngumusta nimo, makaingon gyud kang mao gyud ni ang pinaka
makalilisa nga panahon sa kinabuhing mo palayo sa Ginoo. Sultian ka nako bisag unsang may tabos kinabuhi. Ayaw gyud ka palayo. Ayaw gyud biya sa Ginoo. Ayaw gyud kagkantag, please release me, let me go. For I don't love you anymore. Kamo mga asawa, kamo pa'y galuto sa ilang sumsuman, unya mo na ilang kantahon kapaminaw mo, malipay mo? Oy! Please release me, let me go. Ang Ginoo mga igsoon di malipay. Napalayan sa verse 15, ingon siya, busa mialagad na lang siya sa usa ka lumulupyo ni atong dapita o gipadila siya ngadto sa uma sa mga aron magatiman sa mga baboy. Dinhina naka-feel na gyud siya sa iyang kahimtang sa naa pa siya sa iyang amahan o sa wala na siya sa iyang amahan. Ikaw, makabati gyud kag unsa ka luod makalilisang ang kinabuhi sa dihang malayo ka sa Ginoo. Lisod gyud kayo. Sa verse 16, ingon siya, tungod sa kagutom, buot na lang unta siyang mukaon. Sa bunga sa kahoy, nga gilawog, ngadtos mga baboy, tungod kay walay mihatag kaniya. Ala no? Kinsa man tayo mohatag nimo nga, ang tuburan sa tanan nimong gikinahanglan, imo mang gitalikdan. Kana ba mayong, gapuyo ka daplin sa suba, and then hakot kag 200 ka container karga sa truck kay mo puyo kag desierto. Sultian ka nako mahurot ra gyud tong imong tubig nga balon. Og makabati gyud kang nindot gyud tong naa ko sa suba, di ba? Tanan sa kinabuhi nato mahurot. Nindot gyud kayong naara ka diha sa Ginoo kadi gyud ka mahutdan. Amen. Di gyud ka mahutdan og nakas Ginoo. Unsa man taon nimo pagkahutdan? Nganingon siya ako punuan, ikaw ang sanga. Asa man ang sanga, nakabatunog dahon, bunga o bulak, dili ba gikan sa punuan? So ikaw ako ang gikinahanglan nimo ang punuan, dili relihiyon. Dili pastor, ni pare, ang imo yung gikinahanglan, ang Ginoo. Para asa mamaangko nimo, oh pastor, migo ta ha? Padre, migo ta ha? Okay, sa pa na silang mga relihiyon na amigo mo, pero di mo migo ni Lord. Kay imong migo sala. Tawgon kag relihiyoso pero wala kay R nga relasyon sa Ginoo. Bawaan mo ng taong relihiyoso, tanang order sa simbahan gisunod. Pero ang gisultis pulo sa Dios wa gisunod. Muna taong relihiyoso. Di ba? Sayon kaayo na nimo pag ila mga igsoon. And I tell you ang relihiyon di kabag-o nimo. Di kabag-o. Kay kung tinuod pang relihiyon makabag-o kamuntanan nga bag-o na. Apil ning gawali. Nadaan hinuon ang itsura. Ala! Gatong nangatawa ni Oyon mo. So nahutdan na gyud siya. And then, sa panahon mga igsuon nga nabati na niya ang grabe ng kawaladon, dito pa niya nasabtan, na-realize ang tanan. Because ang tanang pag-agak sa amahan, ang tanang tambag sa amahan, ang tanan, di naman to niya madunggan. Kay ang iyahang madunggan, I did it my way. I wanna do it on my way. After that, nasakitan. Fixing a broken heart. Human nasakitan, na pusong bato. And after that, sa diyang wala na yun, walang-wala na yun. Maabot na sa time, imagine ko nun eh. Imagine na, muabot mangyod kiningon mangyod si Lord, mahurot gyud ang tanan. So magkaidaran ta mga igsoon, magkahurot atong kusog, tulo na atong tiil. Ang atong panglantaw, di na klaro, hadlok na natong maglakaw-lakaw sa mga bakilid nga dapit. Di na kayo ta makadungog, wanay lami ang tanang pagkaon, tungod kay bisag unsa kalami ang humba, puro na lamang ka lagos. Kasabot mo lagos? Kamu ba mo kasabot lagos? Gam! Puro gawam na lang. Tamoy-tamuyo na lang ni mo na, yung pantonlon. Kaya hanang idara na, di naman na kayo mo hilis o pagkaon. Magkahurot lagi tanan. Karon ma-realize di mo. Saya nga kayo. Nga kiniunta, nahuptan pa na ako, makadungog pa ko, makaklaro pa sa akong panglantaw, makasulti pa ko, makalakaw, makabuhat. Pero gihurot na ako ni gastong tanan sa mga butang nga wala, gikalipay, guwa kay mo ti sa Diyos. So unsay sunod nga nitabo, naabot ang panahon nga walang-wala na gyud. And then na diha ang pagmahay, diha pa ma-realize.
Nya uwaw kayo mga igsoon, nga naman. Ang mga bata ditong preschool, suhito kayo sila, ini pangutanon nimo. Kinsa man ang gilawog sa leon? Si Daniel. Ang uban po mangutana, kinsa man ang gisugpas kalayo? Si Misak, Sadrak, Abednego. Suhito kayo sila. Nakita na, tay, kinsa man ang gigamit sa Ginoo tay nga mabuak sa dagat? Si Pedro. Si Pedro ko no. Luya no. Wrong tay, wrong. Si Moses. Mauba anak. Mga tanan na po. Unsa may gigamit ni Moses ngayang gigunitan nga nabuak ang dagat. Lading, sundang. Huwag itaw na hibawan. Luoy kayo ta. Munang di ta palkanse. Karon, bisan sa atong pangidaron, kay nasugda naman natong musunod ug moalagad sa Dios. Therefore, napamay kay gayunan. Basa ang pulong sa Dios og ikinabuhi nato ni. Ikinabuhi gyud nato. At kung humnon, arong dili na ta magabinan. Na? Napa ba ta? Naminaw pa ba? Okay. So nakahuna-huna siya mga igsuon. Ingon ang verse 17. Sa katapusan nakaamgo siya sa dako niyang sayop og miingon siya. Naginobra ang pagkaon sa mga sinuhulan sa akong amahan. Samtang ako ania, hapit na mamatay sa kagutom. So wa na dito na nabati, unsa gyud ay ang kinabuhing malayo sa Ginoo, mobiya sa Ginoo. In verse 18 ingon, busa mo pauli ako ngadto sa akong amahan og sultian ko siya tay, nakasala ako sa Dios og kanimo. Dili na ako angay ilhon nga imong anak, isipan na lang ako nga usa sa imong sulugoon. Sinuhulan. So dinhi niya na-realize nga nindot kaayo gyud nga magpabilin sa iyang amahan. Magpabilin ta sa atong buhing Dios. Amen. Sa verse 20, busa milakaw siya og mipauli ngadto sa iyang amahan. Apan layo pagani kaayo siya sa ilang balay. Nakita na niya ang iyang amahan, naluoy siya pag-ayo sa iyang anak, midagan, aron pagtagbo kaniya, og unya migakos og mihalok kaniya. Unya miingon ang iyang anak ngadto sa iyang amahan, tay, nakasala ako sa Dios, og kanimo, dili na ako angay, nga ilhon nga imong anak. Apan ang amahan, mitawag sa iyang mga sulugoon, dali, miingon siya, dadang ari, ang labing manindot nga bisti, sulubi siya, sulubi usab siya, og singsing. Sa iyang tudlo, og sapatos siya. Kuhaa ang pinatambok nga nating baka o gihawa kay magkumbira kita kay kining akong anak namatay apan karon nabuhi nawala siya apan karon nakita na busa sugdan nato ang kumbira. You see? Og papapato dinhis kalibutan pagbalik nimo unsa na? Mirisi ni mo, may natiwas lang unta ka, muuli na ka dire ron, dala-dala kag problema, nigikan ka dire, di ka yung anak, karon pauli ni mo, gahatag kag kaulawan aning pamilya, ha? Muing ana unta tong amahan. Pero lahi ang atong amahan sa langit, kay bisan pag unsay imong gibuhat niya, nagpabilin ang iyang kamingaw nimo, nagpabilin ang iyang gugma nimo. Usa lang kabutang ang iyang gipaabot, maghimo kag usa ka lakang nga mubalik niya, iyang daganon ang 99 kalakang para nimo. Sa Bible gikas Genesis abot sa Revelation, walay laing istorya nga ang Dios mitindog sa iyang trono ug midagan, kinira nga sadyang ang iyang anak nakasala nalayo ug mibalik sa iya. Kabalukan nindot kayo ang gakos sa Ginoo. And then moingon ka, dugay-dugay ko na nagpangalagad, nag-ila o Ginoo, relihiyon, pero first time you ko naka-feel og ing ani. First time you ko naka-feel og ing ani nga gakos. Ngano man, kining tawo, tira, maigsuon nimo maanak manimo or maasawa or mabana, masilingan, maigagaw, pag-umangkon, makauban nimo sa church or alagad sa Ginoo or bisag unsa ilang posisyon sa church, silang tanan pag unsa ilang makit-an nimo pwede silang muhukom sa imuha. I-judge na kanila. But listen to this. Ikaw ra ang gatan-aw sa imong kaugalingon, di ko takos, di ko angayan. Pero ang imong tatay willing na gapaabot nga iya kang magakos.
Munang naay kanta mga igsoon, Almighty God. Is ito? The great I am, immovable God, omnipotent, powerful, awesome Lord. Di ba? Unya ang chorus nag-ingon. Ano sa di chorus? And then He ran to me. Huh? He held me in His hand, held my face in His chest. Held my head in His chest. Gigakos. And said, son, do you know that, ano sa to? Sumpay? I still love you. When God run, maurag yun na. Aw di na mabuhat. In fact, pag ikaw nakasala, di gud imong anak maghuwat nga magdagan ni mo. Pag ang atong mga anak makasala, di gud gadagan nga mugakos na itong ginikanan. Gadagan, gadalagbunal. Di ba? Gadalagbunal, gadagan. Butang na daan, tag-karton sa itong sampot. And say our last prayer. No? Kay kasi-klaseng bunal, na kabilya, na binugha, pili lang ta. Pero ang atong Diyos, mga igsoon, di na mayon nakasala ko, inigbalik na ko, silutan po, no. Ang atong Diyos, sa diyang nakasalata, gimingaw, kiuhaw, nangandoy, naigugma. That is why in the Bible, maura ni ang pangitabo, ang Diyos nitindog siyang trono, mag-Yolanda, mag-Odette, 7.2 nga bagyo, mag-ulan og missile ang Russia, Ukraine. Di mo tindog si Lord siyang trono, manugo ra siyang anghel, pero sa diyang naay makasalag, mubalik sa Ginoo, mo tindog siya, mudagan. Ikaw ngayon, bahong baboy. Bahong baboy man kay gikan nagbabuyan, why nahot? Mo yung tag why nahot, naay sanina, pero gisi-gisi, pilit na lang siyang lawas. Nya ang imong amahan, hari. Ang iyang suot, harianon. Pero bahalag, unsa kakahugaw, gigakos gyud sa Ginoo. And then ingon sa ilisi dayon sapato si dayon pagluto na mo diha, maglipay ta. Ing ana ang gugma sa Ginoo diha nimo munang magkinaon sa mga igsoon. Dili gyud ta dili gyud ta mosugot. Mintag, pastor, dako na kay ni akong balatian. Grabe na kay ning akong kawaladon. Grabe na ning akong problema. Grabe na ning asala. Sultian ka nako, dili na sila gamhanan nga makapabiya nimo sa Dios. Nga naman, tungod kay ang imong desisyon mas gamhanan kaysa ana. Nga magkinaon sa Lord diha ladyo ko nimo. Amen ba? And so for our conclusion, mamauli na ta. Ingon ang Romans chapter 8 verse 38 to 39. Romans chapter 8 verses 38 to 39. Ingon diha, kay nakasiguro ako nga walay bisan unsa nga makapabiya kanato gikan sa iyang gugma. Makapahimulag. Bisan ang kamatayon. Oto, till death do us part. Kabalo mo mga igsoon uwi kay ning magkasal-kasal no. Ang uban kay scripted ra, usahay pastor o pare ang gagama sa baos, di ba? Pabasahon ra ka dito? I do. Isaad na ako, di ba? Gabasa ra ka? Muna nga someday naman tay mga kasal dire, wala mo'y basahon. Anong nasa inyong kasing-kasing, may inyong isulti sa inyong pares. Makadungog pumitanan. Ha? Unsa may inyong tawgan ay honey, my love. Ay sige kilig-kilig da Rimart. Unsa may tawgan ay ninyo ron? Ter, Brad, dawata ning sing Brad, okay ter. Nga na ra? Ter? Paminaw mo. So walay makapahimulag na to, bisan ang kamatayon. Di pwede. Ibiya sa Ginoo. Di ka biya, ba't yun ka? Bisan kamatayon, di ka biya. Sunod, ang kamatayon o ang kinabuhi, ang anghel o ang mga langit ng mga pamunuan o ang mga gahom o ang mga butang karon o sa umaabot nga mga kapanahunan, bisan ang kalibutan sa itaas, sa ilalom,
wala gayoy bisan unsa sa mga binuhat nga makapabiya kanato gikan sa gugma sa Dios nga naato pinaagi kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. I tell you, paminaw ha? Paminawan eh. So, anghel na ganito, pero ningon ang Bible, di kapabiya sa gugmas Ginoo. Kaya ang makapabiya ra nimo sa imong gugmas Ginoo, ikaw man. Dili ang mga anghel, dili ang tao, dili ang demonyo, dili ang sala, dili ikaw ra gyud. So, ang dasig ni Lord nga wala gyud makapabiya og makapahimulag nato sa gugmas Ginoo. Amen ba? So, ako ning panawagan sa kada usa nato. Ayaw himua nga pag-abot sa panahon mga igsuon dito pa nato ma-realize ning parihaan ni. Kaya I tell you dili jud ta maka-feel nga layo ta sa Ginoo ingana pero mabot pang gyud ang time. Ngano man magkahurot man gyud ang tanan. Lipay kay itong magtuya-tuya sa bangko 94 ng edad. Nya mamalandong kas mga nahitabo ng labay mga panahon. Nga dako kayo ang imong kapanahonan nga nagpabilin kas presensya sa Ginoo nagapangalagad sa Ginoo. So naani mo og nako ang desisyon. Ang tanan nga naa nato dili ato pero pwede nato ning gastuhon gamiton sa mga walay kapuslanang mga butang. Pwedeng hutdo nato gasto ang atong kapanahonan. 80 ka tuig imong kusog hutdo nimo gastos kalibutan. Pero hinumdumi kanang tanan dili imuha iya sa amahan. That is why mas nindot mga igsuon na magpabilin ta diha sa Ginoo and then ang tanan nga atong nahuptan atong gamiton sa pag-alagad diha sa Ginoo. Amen ba? Walay makapabiya nato diha sa Dios. Magpray ta. Father, thank you kaayo Lord sa mga pulong among nadungog karong gabi huna. Karong kabuntagon. Salamat kaayo Lord sa padayon nimo nga pag-atiman sa among tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Sa among mga kauga, kaluya, kakapoy. Maluya kami spiritually. Usahay mapildi kami sa gubat sa balatian, sa kawaladon, gubat sa sala, usahay mapildi kami. Apan padayon kaming mubangon, muglahutay, makiglakaw kanimo tungod kay sa among ups and downs sa kinabuhi, sa pamilya. Ikaw man ang Diyos nga dili mo biya kanamo. Salamat kaayo Lord sa padayong paghatag malungtaron nga kusog gininhawa kinabuhi. Kining tanan nagagikan kanimo. Tabangi kami Lord nga sa pinaka matarong nga paagi pinasubay sa imong mga pagtudlo. Dili namo mausik-usikan ang tanang mga butang nga imuha og imo lang gipagamit diri kanamo. Kining hangin nga among giginhawa, imuha kini. Kining kusog, makakita kami, makadungog, makasulti, imuha kining tanan. Og dili mapwedeng mobiya nimo aron amo ning usik-usikan because we know someday mahurot ni tanan. Father, thank you Lord. Nga samtang kami o Diyos, nagapadayon pagyapon sa pagkinabuhi, ibabaw ni ining yutaa. Dili matag-an ang umaabot nga magapanghitabo sa kinabuhi, sa pamilya, sa among probinsya, sa among nasod. Apan bisan pag magkinaunsa o Dios, dasayod kami nga dunay Ginoo nga dili mo biya kadamo. Masayop kami mapakyas, makabuhat og magabutang wala nimo kay muti. May mga wrong decisions kami. Pero daghan kayong salamat Lord nga sa kadunay nagtagbo ka, nagdagan sa pagakos kanamo. Kaniadto sama sa imong gisultis imong mga pulong nga naa tanan. Apan mo pauli nga walay nahot, wala tanan. Pero imong girestore, gibalik ang unsay nawala tungod sa imong pagigugma. Salamat kayo o Dios nga samtang buhi pa may gamiton minimo Ginoo.
Gamita ako, gamita ang katawhan o Dios. Gamita ang tanan nga niya karon. Salamat nga ang among mga kaanakan. Magtubo silang dato sa imong presensya, dato sa imong gugma, dato sa kalipay, sa kalinaw. Dato, Ginoo, sa mga langit ng butang. O ang among dako kayong kabilin sa among mga kanakan, mao ang pag-alagad diya kanimo, mao ikaw o Ginoo, kami usab na mga ginikanan. Salamat Lord. Nga padayon ng among paglahutay, taliwala sa among kasakitan, mga kalisdanan, likod aning mga pagsulay sa tibok namong pamilya. Lord, kung mupiya kami kanimo, asa man mi pa doon. Nasayod kaming tanan mahurot. Apan ang imong gugma kanamo walay pagkatapos. Manindog tang tanan, awitan nga